guys, mag-ihaw mig manok na arakatambok adyo guys. Good morning. Oh, good afternoon di ay guys. Hapon na mag-ihaw kog manok Bisaya. Amo pa ni hapon karon. Na guys. Tambok. Arakatambok siya. Tapos tag-ihaw kay tag-ihaw dito sa amo. Si father man dya. Matay father dire. Grabe jud guys, arakatambok jud. Na guys, yellow agi dyan ko ano. Diyan pa tambok na nagtambok. Nakatigo na lang kung ihog manok guys. Kasi tatay mangihaw magmanok. Ang ganda rin siya dyan. Wala na picture yun sa pag-ibot o pag-gulgul kay maluoy ko sa manok. Piyong ko pagkuhan ganihan. Luoy manok ihawon. Wala siya guys. Tambok yun. Nakasiguro ni itlog kay nang itlog naman yung manuka. Munta rin naman dyan hinangkan. Diyan kay managtarong pang itlog. Na guys, dyan tambok o na. Kana. Baga, dyan tambok. Napoy sigit tugao kamong sunoy nga hiniktan dua ka buok. Pero guys, mauna lang tayo nga nag-ihaw kay mauman. Nga tubig merkado, may kinay sisda. Huna-huna may ihaw na lang magmanok. Medyo mag-ihaw na lang magmanok. Grabe yung tambok guys. Tambok ko. Tambok ko na. Na yellow mo na tambok. Mo nagiingon nga og tambok nga manok inigsabaw mamituon ang sabaw. Dapat yung itlog guys o na itlog. Tulo ka itlog, itlog na lagi ni sa manok ka sayang. Apilin na mo og daghang itlog guys. Pakita ng itlog. Na? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaya apay pino. Mga gagmatoy. Sayang laman. Mahimo na lang siya piso. Na guys. Wala yung itlog. Itong kuha na dyan mga pinae. Pag dyan tambok guys, o na. Kita ka guys. Nana, muna dyan tambok. Karoon pa ko kaihaw og manok na grabe ang tambok. Kadag dyan atay. Yan kinanglan kuha ning apdo kay pait man eh. Apdo pait eh, sugba. Ihawg manok. Ito ka ano siya maninid siya itlog siguro ni may nalingin kasabotin siya ni si Jan mahimo na siyang itlog guys arang kapino na itlog gikan diri day itlog karon pa ko na itlog na anta na ini na Padre day itlog ha natingga ko ilabo ko dala ko ilabo ko dala ko kay mo bang gahi bang murag pasaw murag ay pasaw itlog di ay na itlog guys ihalo ni unja sa adobo unja mga buto-buto sa bawang yummy
tambok guys, ang manok. Kung nagdahon nga, na itlog nga ngari. Ang itlog siya pero nipis ang ijang kuan. Nipis ang ijang kanit. Na delikado mapusdik. Ag ijang kuan natabunan, ag ijang ang batikon, tawag lang batikon, natabunan sa tabak. Wow, ulit tabak kay apil yung adobo. Grabe yung dyan tabak guys. Na, manig dyan tambok. Huwag sa baboy ta empilya, manig ta empilya. Ito nga ito diha. Hindoan na ito, dyan ka ng butsi. Guys, dyan butsi. Guys, panita kay kisog pa na waon lagi diyang hugaw kay bang itim ni. Tara guys. Awa diha. Awa diha. Ya pos. Diray, samok-samok. Lo ana to ang kinae. Para gabato ya rajug jang kuan pa pero bijan taba labing baga ah. Ya guys. Taro na to. Imbitag. Kabayo. Bong. Ya pag manok na. Yan pa ah. Itong lain ko ng buto-buto. Kaya sabuhon, abubuhon. Pag-uban. Marinate ba? Marinate sa tuyo. Ayan. Paan ini dyan guys. Arang katambok. Lami. Sabaw. Nagtiin. Okay guys, ada po lagi yang lawas na. Mauna ag kanang sabuan guys, kanang matiil mo buto-buto ja. Kana mo na ihang adubuhon. Adubuhon ja kare, apil itlog sa sabaw ug mga kantaba. Jadi ara gid itlog guys na itlog dugo iapil na anja sa sabaw. At hangin ninyo guys ang sabaw na mo niya nga bisayang manok. A few minutes later. Mo manok nga adobohon guys na ay paminta, liso, dahon, toyo, suka og kanang kuan kanang basta timplado na dyan gitimplahan dyan. Luto na rin ako guys ano dyan diba bisaya nga adobong manok ano siya da guys kinanglan nga mahumukon pa na siya timplado na itoyo, suka, paminta, dahon, liso, magic sarap. Ya butangan pa na si Jaon niya guys og oyster sauce. Guys. Unya ang akong sabaw nga di ara luto na tsaran. Sabaw gibutangan na og ichay. Wala na ako na video hiyag among pagpangaon guys kay ngit-ngit na dyan burnout man. Bye na lang.